Karon atong isgutan kining luminous mystery or kining misteryo sa kahayag nga gidugang ni Pope John Paul II niadtong 2002. Kay kining Vatican II bag-o man kini nga relihiyon, bag-o kini nga relihiyon, bag-o sa mga doktrina, bag-o nga mga dogma, bag-o nga canon law, bag-o nga katekismo, bag-ong ordinasyon sa pagkapare, bag-ong konsagrasyon sa pagkaobispo, bag-ong bunyag, bag-ong kumpirma, bag-ong kasal, bag-ong extreme unction, bag-ong misa, bag-ong mga ritual, tanan gibag-o, bagong istruktura sa simbahan, bagong arkitekto sa simbahan, bag-ong seminaryo nga mga formation, ug uban pang mga bag-o, bagong istasyon sa cross, giutos nila ang istasyon sa cross, ug bag-ong rosaryo, bag-o tanan kay bag-o man kini nga reliyon, dili man kini ang simbahan Katoliko, gigamit lang nila ang mga establishmento, mga building sa simbahan Katoliko aron ingnon nga sila ang matuod nga simbahan Katoliko, mga kawatan kini sila. Og kay kini bag-o man kini nga reliyon, sa ako nagingon bag-o tanan. Og nagpaila nga kini dili gud ni iya sa Dios, kay ang Dios dili magbag-o sa iyang mga doktrina, sa iyang mga dogma, sa iyang mga pagtulon-an. Og ngari atong tukion ang misteryo sa kahayag. Luminous mystery sa English pa. Kining misteryo sa kahayag kining pagdugang ni Pope ni Juan Pablo II niadtong tuig 2002 na ining misteryo sa kahayag nagpaila nga kini si Juan Pablo dili gayod sumusunod sa simbahang Katoliko ug dili sumusunod sa Bulahang Birhen Maria. Giila pagyud kini nga si Juan Pablo o si John Paul II isip Marian Pope o ang Papa sa Bulahang Birhen Maria. Halir, di ka na tinood, kaya siya pang Marian Pope, iya na untang giproklamar, iyang gideklarar, iyang gianunsyo sa tibuok kalibutan ang ikatulong sekreto sa Fatima, the third secret of Fatima, panamula na gibutyag. Wala siya nitabang sa pagpabutyag ni atong 1960s nga mao ang request sa Bulahang Birhen Maria. Disobedient mas sinupakon sa hangyo sa Bulahang Birhen Maria. O gani kini si Juan Pablo mao ang nagpakaylap sa mini nga debosyon sa Divine Mercy, kining peke nga debosyon, kining dili katoliko nga debosyon, gitawag nato og Divine Mercy. Ang tinuod nga debosyon sa mga Katoliko mao ang Sacred Heart of Jesus. So, focus na nga rin sa luminous or misteryo sa kahayag. Ang Bulahang Birhen Maria nagpakita kang Santo Tomas, nagpakita ni Santo Domingo de Guzman or Saint Dominic de Guzman, ang founder sa Order of Preachers o kining gitawag natog OP or Dominican Order. O kini si Saint Dominic sa iyang panahon adunay dakong pundok sa mga erehes nga nagtudlo og sayop nga mga pagtulunan, mga heresiya batok sa simbahan Katoliko. O violente kayo kining mga erehes niadtong panahon na. O ang Bulahang Birhen Maria nitabang kang Santo Domingo aron sa pag-convert, pagkabig ni mga erehes ngadto sa simbahan Katoliko, sa pagpukan sa pakigbatok sa ilang heresiya, gihatag sa Bulahang Birhen Maria ang debosyon sa Santos nga Rosario ngadtong Santo Domingo de Guzman. O kining Santos nga Rosario gitawag kini og the Psalter of Mary, ang mga salmo ni Maria. Nakitay salmo diha sa balaang kasabot sa balaang kasulatan diha sa karaang kasabot ang gitawag og salmo. O kining mga salmo adunay 150 ka mga salmo. Umakon ang Psalms. Okay, ang Santos nga Rosario nagrepresentar man, simbolo man sa mga salmo ni David diha sa karaang kasabutan diha sa Santos nga Biblia,
Mao gitawag kinig the Psalm, the Psalter of Mary. 150 usab ang ka mga maghimaya ka Maria nga litukon diha sa Santos nga Rosaryo. I-explicar nako. Adunay tulo ka misteryo sa Santos nga Rosaryo. Ang original nga mga misteryo nga gihuptan o gitudlo sa simbahang Katoliko sukad ni gipadayag kini ni Santo Domingo. Misteryo sa kalipay, misteryo sa kasakit, ug misteryo sa himaya. Ang misteryo sa kalipay adunay 5 ka dekada o 50 ka mga maghimaya ka Maria. So sa 5 ka mga misteryo sa kalipay adunay tagnapo kada misteryo ka maghimaya ka Maria. So napo 10, 20, 30, 40, 50. 50 diha sa misteryo sa kalipay. Ani na po sa misteryo kasakasakit, mao gyapon 10, 20, 30, 40, 50 Hail Marys. 50. Sa misteryo sa himaya adunay 5 ka mga misteryo sulod sa misteryo sa himaya, o kada misteryo adunay napo o ka mga maghimaya ka Maria, Hail Marys, 10, 20, 30, 40, 50. So misteryo sa kalipay, misteryo sa kasakit, misteryo sa himaya, 50 times 3 equals 150. Ikini nagpresentar sa Salmo diha sa Santos nga Kasulatan. O kining mga salmo ni Maria, kining Los Santos nga Rosaryo, dakog epekto sa pagpukan ni Santo Domingo sa mga heresiya ni atong mga erehes ni atong panahona, o gani nakabig niya katong mga tawhana, o gani gipakaila ang rebosyon sa Santos nga Rosaryo, o gani sa the Battle of Lepanto, katong gira sa Lepanto, batok sa mga Moros, batok sa mga Turko nga buot mo kabig sa Europa ngadto sa pagka-Islam, nagmadaugon ang simbahang Katoliko pinagil sa pagdebosyon sa Santos nga Rosaryo. O gani gideklarar ni Papa Pio V o Pope St. Pius V, Saint kay Santos naman to siya, Papa Pope St. Pius V, gideklarar niya ang bulan sa Oktubre isip dedikasyon sa pagkamadaugon sa mga Kristiyano batok sa mga Muslim uban sa panabang sa Bulahan Birhen Maria sa ilang pagdebosyon sa Santos nga Rosario, sa ilang pagampo sa Santos nga Rosario. Umakan ang Our Lady of the Most Holy Rosary or Our Lady of Victory. So nganong 150 ka nganong tulo ra ka misteryo, kay tulo ka misteryo kay adunay 5 ka mga misteryo sa kada misteryo, o ganoy napo o 50 ka maghimaya ka Maria niining misteryo sa kalipay, misteryo sa kasakit, o misteryo sa himaya. 150 ka nagapresentar sa 150 kas mga salmo diha sa Biblia. O gimo kining dugangan, o gimo kining kuhaanan, gumaguba ang original nga purpose ni ining rosaryo, diin ang purpose ni ini mao ang pagpresentar sa 150 ka salmo ni David. Mao dili pwede dugangan, di pwede kuhaan. Ug mao kana ang Santos nga Rosaryo. Ug mao kini hinitabo, ang Bulahang Birhen Maria dili gud magkulang sa paghatag sa iyang mga anak, kana sayod man ang inahan kung sa panginahanglanon sa iyang mga anak. Ug mao man kana gihatag sa niya sa simbahan, ug mao kinang tudlo sa simbahan king 150 kining kalipay kasakit ni Maya atong sagupon, atong dawaton, dili ato kay punan pa o dugangan pa. Panon sige buhat ni Juan Pablo, gidugang ang misteryo sa kahayag. So pila na? 200 na. 200 na kahilmi, naguba ang esensya sa Santos nga Rosaryo. Mao kitang mga Katoliko, di ta mo sunod, di ta mo ampo sa misteryo sa kahayag. Kaya kana luminous mystery,
nagpaila ana sa misteryo sa kahayag din ang anghel sa kahayag nga mao si Satanas, Illuminati. Og imong litokon ang mga misteryo ni anang misteryo sa kahayag, wala gyoy nagsulti o naghisgot, wala gyoy connection bahin sa misteryo sa kahayag katong mga misteryo ito. Why dautan niya itong mga misteryo kay kabahin mga tong Kristo apan ang mga erehes, ang mga modernist bato pa sa atong Ginoo nga magpakailap sila mga sayop nga pagtulunan o gani ang mga maluwas mailad gihapon tungod sa grabing pagpangilad. Unsa may dautan na misteryo sa kahayag nga maayo man o lagi maayo, yan ang buhaton sa mga mini nga mga propeta, mga ahente sa Satanas sa makabig kita. Mo yang gamiton niya dagway maayo pero dili ay. Ang esensa sa rosaryo 150 ra kay nagrepresentar sa 150 kasalmo ni David. Og dili ka mudugang anak. Daghang mga Santo Papa ang nigamit niadtong original nga formula sa Santos nga Rosaryo og nagmalampuso ng simbahan sa paggamit ini pagbatok sa dautan. Og si Juan Pablo mas gamhanan pa sa kaysa simbahan, mas gamhanan pa sa kaysa Bulhang Birhen Maria, nagmugna og bag-ong rosaryo. Kaya naman ang relihiyon nga bag-o kinahanglan maghimog bag-o nga mga pag-ampo. Ug mao kana, mao nga kitang mga Katoliko di ta mo gamit ang misteryo sa kahayag. Mysteries of light, luminous mystery, Illuminati. Ang yawa sa Kristo mao ang kahayag, apan ang yawa usab ang anghel sa kahayag. Paghimo sa mga milagro. Kung nasayod kita nga kining misteryo sa kahayag, luminous mystery, Illuminati, himo kinig pahalipay sa mga membro sa Illuminati nga daghan kaayo nga naa diha karon sa Vatican. Naningkamot sa pagguba sa Santa Iglesia Katolika apan dili maguba ang simbahan kay matupad sa atong Ginoo magauban siya sa santos nga simbahan hangtod sa kahangturan. Og gani ingon siya nga sa iyang pagbalik makakita pa ba kag pagtuo nasayod siya nga daghan ng mga ilad manangutana siya makakita daw kuno siya adunay pagtuo. Og makikita pa siya pero dutay na lang. Nao nga daghan ang gigamit nga pulong ni Kristo diha sa konsekrasyon og dili tanan kay dili gid tanan maluwas. Nao nga dili ta magpailad ni ining mga mini nga mga propeta nga mao nagpadagan sa Vatican. Kay mato pa sa Bulhang Birhen Maria sa Nazareth, Rome will lose the faith and will become the seat of the Antichrist. Kana kisulti na ni Maria mahitabo na o karon nahitabo na gyud.